Oh. Hmm. Ah. Oh. Diri lang ka ha? Ha? Oh. Paton tos mama. Ngutang ko na tong isda sa mama. Makadaba ka tong isda sa mama. Oh. Ngutang lang sa taron ha. Untay kwarta. Oh. Sabto lang nimo si papa si mama ha. Untay kwarta gyud. Ngutang lang sa ta. Oh lagi. Na. Katawa. Ayaw lang kubadlong ha. Di kubadlong si Inday ha. Ha? Oh, dili pa badlong. Nguliw man kog kagod. Kung kuliw ha no. Oh. Titi ka mama? Titi lang ka mama na uli mama ha. Oh, titi. Titi na rin siya di ay. Titi ka no? Oh, lagi karon. Abot sa mama, tutoy ka. Maoy mo timong kuya. Maoy. Ay, ko ang ngisi di. Di magsapot-sapot ha. Dili lagi. Oh. Lagi. Di magsapot. Kay tutoy man ka mama. Tutoy ka mama. Paborot man kasi mong balon-balon lagi. Ha? Ngihi ka? Uy, nangihi di ay. Mo ding naglugsulok. Nagludlot-lugnot di ay. Ngihi di ay siya di ay.